Uyon ka nga iyang bana? Oo, uyon. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, dawaton, Padre. Forever? Oo, Padre. Timan-i ang balaod sa simbahan. Ha? Dili iuli, dili ilisan, labi na nga dili dugangan. Uyon ka na? Dili. So, usbon ako. Ma-viral gyud mo, bantay mo. Bantay ko ni Kuli. Usbon ako, ha. Na. I-edit lang yan na ninyo, ay nag-viral. Ma-feel ko ana. Ito. Basta ang balaod sa simbahan, dili iuli, dili ilisan, ug dili dugangan. Uyon ka ana? Dili. Oh.